sa balita, kahit sakaling awan. Gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gay, di bay!
Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas. Maayong hapon sa mga naada sa gawas, maayong gabi nga naa sa Europe, sa US, o uban pang dapit. Kung unsa may oras ninyo dia, Enero! Yung Adlaw Universe. Enero 18, dahil magpakasal karon na. Enero 18, Lunes! Dapat ang energy na to kay Lunes na sab! The best. The Kay best. Lunes na pod. Yan! Dili dapat kay, hay! Lunes na po. Uy, kapoy kayo. Dili. Dapat ang energy lahi. Ayos kay Yes! Lunes na pod. Lunes na po! Good morning ka natong tanan. Yan na po ng inyong paboritong programa sa Home Radio 93.5. O siyempre sa online gahi ni ba, ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O kini ang iyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning kagayhart. Grabe ka busy Kumusta nato kayo? ba, no? Grabe ka Grabe. busy nato, no? Asa ta ni abot? Kagahapon galing abigyan ako Domingo pa karon. Ha, Lunes sa buday. Why weekend? Pag-alarm lagi, wey. Pag-alarm. Oo, grabe tong- Grabe. Gito- unsang Ni pagka- alarm, Jud. Alang kagayhart, niadto ta sa Maramag Bukidnon. Daghang salamat sa mga taga-Maramag sa Taga-Maramag. pagdawat ka namo. Ay, perte kayo. Dagan salamat kayo. Arang kaperte. Ay, sus, grabe. Grabe Dahil- kaperte. Tungod na silang mayor po dahil nga perte po kayo. Nga power kayo. Na power kayo. Ug tanan na-inspire mo sa ilang merkado nga perting hinlo nga pwede giday hinlo ang merkado mga kagahi. Pwede din, no? O siyempre, pag human sa Maramag, nilaos po din tas kabanglasan. Oh. Grabe. Ha? Ilo dia kang Mayor Inocando. Aha. Good morning, Mayor Good morning, Rinaldi. Mayor. Pero kani siya mga kagahi, kay amo ning ipang-interview sila. Mm. Especially labot nini nga sa pandemic o kanini ang kani mga mag-uuma o sa Correct. ilang kahimtang diyang dapita. Mm. Ha? Luoy ko na mga mag-uuma ba? Kabalo ka no sa atong pag-interview kagay ano Na-touch ko, eh. natay na dunggan nga kanang gikan gyud sa ilaha ba nga tama no nakayang Grabe. gyud ko bang tama no walang ta kabalo ba sakitan nagkaon sa ilang mga produkto rin nga pang agrikultura Pero sila, pero sila mo'y sus sa tilod anay lang lisod ang kahimtang sa mga mag-uuma. Alright. unta, ato ni interview ho ning Department of Agriculture o ang kining ato mga kongresista. Og kani nga tong ilang interview later ato po ni ipakita sa ila ha kung Oo. sa ilang reaksyon ni ini. Oo. Kay gikan maging taon sa mga dito maritong atong gisulong gibian nato dito. O, unya, kani pong isa po, no? Kani pong isa nga, grabe po niyo, eh. Abi na itong Bayanihan Act. Naman, gingon man to nga bayanihan akto. Oh, niya, Labi, pero walang maakto, eh. Wa maaktuhi ang bayanihan akto. Ana, bitaw. Oo. Sige lang, mga mayor, okay na na. Kaya Kumbati. promise ko beto sa tuwa nga. Ganahan kayo may anan yung cherry sibay. Hindot kayo na yung cherry siba. Ah. Pangkontrag yun na sa COVID ba? Ana, unya, sao man nato ni Ron Bay nga bakuna may ipauna. Kanang bakuna unta ba? Kanang bakuna. Ah. Di na unta na kanang surang-surangon ang mga LGU ana. Kay na nangutang man ka ang nasudnong kagamahanan. Unya karon ang LGU pati unsa paksian ninyo sila. Patandugay Ha? na. Pagarbuhay lagi po na kagahi art. Usahay po lagi. Kami ha. Kani ang kuan ang lugar namo. May problema mo. Kaya kinamo na palito ng baksin. Ha? Pagarbuhay ang mga matag syudad o matag lugar. Di namin magulatan ng national kwan. Kaya na mo na sa amo diri. Oh, nya Baro karon nahulog man na yung ana ron. dili na lang siya matawag nato nga kuan. Kanang murag uniform na tanan. Oh. Bisag unsa na lang ang atong mga panggamiton ani nga mga bakuna. Mm. O nya daw be sa Norway nga halos 30 naman ang namatay sa gi-injeksyonan sa Pfizer. Sama ni mo explain me. Kana bang ang ato adre
naningkamot kita nga ang mga tao dili mahadlok sa baksin. Ya nanggawas man ang mga balita. O ya kamo nga mga dapat Amerika gyud, dapat Amerika. O sama na to na kana sa Amerika nga daghan man nooy di ganahan magpa-injection ni anak kay ambot na lang. Kabalo ka napag-iuban nga, di ba na iuban nag-post about sa presyo? Oh. Kabalo ka, na iuban day, kung imong tanaw mas barato pero mamahalan ka sa Kay kaduha, katulo, kaupat, kalima ka injeksyonan. Dili ba, ang production, ang cost pag yun nimo sa pag-ani dinhi kay kana ba yung isa kailangan ba pila to negative, pila to ka degrees nga 16. kailangan negative Below 16. 16 degrees. Taon niya na wa man tay Below zero, storage. Wa man tay storage ana. So mo gasto na sa storage ana. Sa Katong imo- mga tila lubot sa Amerika, hala, panguha mo og mga ice box diya sa Peace Landing sa Bulwa. Kung sa kayo mo, basta Amerika, kuyaw na gina ilayon. Oh, mo. Kuyaw sa iyong mata, tanawa ko na ilang kahimtang ron. Tanawa. Ha? Ang kanima kong isa nga atong gusto paliton, wala naman ni siya kay pwede naman refrigerator nga temperature. Oh, pwede so naman. at least kung ang mana sa bukid, mga sa kuan, murag ma-preserve na nato siya. Kaning isa, barato, minsan lagi mabarato man siya. Unya ang atong Ginoo ko basi pag-abot pa lang sa Pilipinas wa na. Ay, nako. Ang pag-maintain na. Kana mag-uusahay, mga pasikat ba? Di kay tati. Oh, karon. Matati kang mataha ka nga perting gastuha de anak ko kana ang imong paliton. Dako kayo kay ang uban galing. Ngano dito man ta sa Sinubak nga mahal. Kanino kay barato ra. Pero ang imuhang gamita ko na yung mga utok mo. Tanawa galing. Tinod biya. Walay mga kagay sa third. Kani ba dili bugok ang atong presidente o kana silang General Galvez nga maguna-una para sa kaayuhan sa mga Pilipino. O sige, palito nimo na barato o niya pag abot rin nadaot ra. Tinod yun na. Kung sao man na ninyo be. Ha? Abi Aber. siguro nila kagay art na kanang vaccine pwede ra ibutang isabay sa isda. Anong sa icebox ra ba? Oo. Ingana katugnaw basig madala ra day ingana. Kana gina magpa-bright mo. Napani uban natong sa sos, grabe yung pa-bright. Kani di na ni pa-bright tayo panahon na. Ang ato adre pa-diskartehay na ni aron lang ato mga katauhan dili in town maapektuhan. Maura man na ang atong tumong og labi na sa gobyerno. Karon mo ingon dayon mo nga kuan man ni kay kuan mahal ngano dito kita sa inchik. Ani ha mismo ang WHO kon World Health Organization ang miingon nga pasado ang Sinovac sa China. Pasado. So unsa may buti pasabot ni ana? Meaning, di na sila basta-bastang ipamaligya kung alanganin. Mismong ang World Health Organization. Pero kay kanang inyong mga utok, buntag pa sa'yo, Art. Ay, sa lagi. Usay, lahig yung Amerika. Tanawa ko ng Amerika ron. Tanawa ninyo mga kagahi. Mao pa ba na ang Amerika nga inyong kuan? Nga, nanundog na kayo sa Pilipinas. Ano ka Nga, ba? sa ilang eleksyon, wag yoy duhara ka buok, ni daog or gitikasan. Naago na ninyo. Para ra sa ato gyapon diri. Pareho ratanan, kagahi, Bern. Oh, tugon ni ana. Mangundang na me. Bye. Bitaw. Kani ba? Let us trust the government. No, nga, kay sus Ginoo. Sila maghapunay kung ano dia, pamrisohon. Saan na lang yun nga, anao na lang yun nga. Ato na sila makmakon. Uy, in fairness ha, mga taga Dubai, Sinubak ila. Oo. Ubang mga lugar, Ang ubang mga lugar karon gasinovac na. Oh. Unya, human na sila pang injection. Ang ato mga silingang nasod sa ASEAN gasinovac na. Unya, nagsugod na po sila inject. Ayo, di na kita mo believe ka ng Amerika mga parts. Kay kita rin binuangan anak mga parts. Yeah, that's right. Yeah, like you know what I'm saying, baby. Like, Oh. you know, yeah. Unya, karon, negosyo ba yan na parts? Unya, pag abot ni parts, mo nga, surihan na daot. Unya, usawa na to. Pwede Ay. na to na gamson. May man ka ng isda nga, nadubok niya, pwede pang himuog ginamos. Di daw ta sa Sinubak, kay di daw sa Pilipinas, mas nindot daw ang kickback. Oh. Ang mga gaistorya, anak, mga bitter. Mga na yung mga bitter. Naabda ka na sila itanong nga ang palaya, magbutay ka nga. Lami man ang ampalaya nga sudan. Oy, teka muna, be.
Teka muna, before ta sa atong dili ka na mao ang atong poll question of the day. Ako sa day. Kabalo ka, dugay na kay gining gusto ipakuan kaning mga SIM cards nato. Ang postpaid, dali ra matrace. Di ba? Kay dali Okay, malaman kay nakakuan kay Nakapangalan nga na. number sa imo. Berni bitok-bitok mo gini nga number 0917-333 Christmas tree ana. Pero ang problema kaning mga prepaid na mga SIM cards mo nang dagan kay mas scam, dagan kayo yung mga bisag unsa mga di maayo tungod kay kaning SIM cards na wala marehistro pagtawag pwede ra din ilabay ang mga SIM cards. So pag rehistro nimo pwede ka nga magbinuang walay makatrace. Kay pwede makamupalit bisag asa. Napinag na mo ingon diya nga nanalo ka ng 500,000 lami kaya tukon. Tapos ikaw sa nga wani apilog contest, nito usag ka. Unya, ipadala lang ang imuhang usa number. Unya, press yes. O di napasa na ang imuhang load. Load nimo or nahatag na nimo imong kuan, mo na ron. Ayaw, nangamo, na pod mo. Unsa na pod niya ni para matrace sa gobyerno. Hoy, dong, day, dugay na kang natrace sa gobyerno. Tanan nga nag-apil-apil sa Facebook, TikTok, WhatsApp, tanan, gikuha na ang ato ang mga profile tanan sa gobyerno. Timan ina. Anong mahadlok magita nga may bawa na ito. Kung ako ako'y gitaguan kagaya, kung okay po kung citizen, okay po, problema na ko. Mo na karon ang pangutana. Kay dagan ang konseho about karon. SIM card ni, about SIM card kay gusto karon ipanukala nga sa Kongreso. nga iparehistro ang tanan mga SIM card. Busa ang atong poll question of the day. Unsa man? Pila ba ka SIM card ang mga bana nga naikabit? Ha? Pila ba kailangan ka SIM card ang mga bana nga naikabit? Di na mao-parts. Di na siya mao-parts. Lahi ang ato. Ano din na mo itong question? Pero kabalo ka, you make sense. Ha? Ha? Pila ka book SIM card ang nasa U-box sa motor sa inyong bana? Or pila ka book SIM card ang gibilin ra sa office sa inyong bana? Pwede, no? Pwede. Pero mga kagahi, maunig yun ang ato ang legit nga question. Mosugot ba mo? Nga dapat iparehistro ang mga SIM cards. Tanan. Tanan ha? Tanan SIM cards. Nga mga prepaid. Aron dali matrace, ano na. So, oo. Yes. Oo. Pwede. Basta iparehistro. May problema. Oo. May Dili. Di mi ana. Dili mi ana kay delikado. Basta unyag matrace mi kung asa mi dapit. Basta iparehistro. Kung musugot ka magdili. Unsa pa, ang ikatulo. Ang ikatulo, depende kung wala na emission test. Sa LTO man ang rehistro parts. Wala din na di ko, hindi. Di mo man nilabo. Wala na. Pero giapil ni mo na sa Giapil tumpon. na to. Malay mo na yung motobaga na. Depende kung wala na emission test. Pag naaga ni mag-apil ana diha niya kana ang yang itubag. Ako gyud na siyang i-unfriend ba. Alas 7:05 sa atong oras mga kagay. Magbalita sa taon niya atong ianda mga to ang 4ID para sa ato ang mga gahi nga balita. Alright, ano yan na itong mga pares ng kape. Ano yan itong mga gaya ng mga balito. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamina, vitamin C nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, hapit na ni siya iiunsa. Moabot niya sa mga parmasya. Magsugod diri sa Cagayan de Oro Atangi, mga higala. Cherry C, para mas healthy and COVID-free. O ganiya nga itong mga detalye. Gahi nga balita. Gapadayon ang investigasyon sa militar labot sa nahagsa nga helikopter sa Impasugong Bukidnon niadtong Sabado sa inisyal nga pagsusi sa AFP. Posible dunay depekto ang makina sa helikopter sa mao nga panghitabo. Patay taon ang piloto nga si Lieutenant Colonel Arnie Arroyo. Kuyog ang kaubanan niining sila Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay ang co-pilot, Staff Sergeant Mervin Bersabe, Airman First Class Stephen Agarado, Sergeant Julius Salvador,
ug duha ka CAFGU active auxiliary nga sila Jerry Ayokdo ug Jamel Sugalang. Ang nahisgutang mga sundalo gikan sa Malaybalay nga maghatod untag supply. Gahi nga balita. Ugan ning taknaa atong makauban sa linya ang hepe sa Public Affairs Division sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, Major Rodolfo Cordero Jr. Major Cordero, sir, good morning. Good morning mga idol, mga muntag po sa mga naminaw sa inyong programa. Salamat Major kani si Gahi Art ug si Gahi Bernie. Una na kong ipangutana Major kani anang unsa na may latest sa investigasyon labot sa nahagsang helicopter? Wala pa naman ang investigation no sa Philippine Air Force sa Coast Guard sa pagka-crash sa ilang chopper no kay ang investigating team nila gahapon pa naabot. So from kuan pa mong guni from Cebu no. So karong adlaw ba si hopefully basin mahuman nila at least ma-find out na gyud kung unsa gyud primary specific no nga reason nga nag-crash ni siya kay technical mo guni kayo ni mga gahi no. Oo, dili kayo sito ang Philippine Army ani. So magdepende lang gyud mi ani sa result sa investigation sa Philippine Air Force. Pero kani Major, kani nga helicopter mao may gining sagad nga ginagamit di ba sa Philippine Army nga maghatod og mga sundalo, maghatod og mga supply ug uban pa, di ba? Yes, dugay na kay ni siya ginagamit ni UH-1H nga model no, US helicopter man ni siya. Second lieutenant pa ko sa una mo na niya mong ginasakyan. Reliable lang po ni siya nga aircraft. Okay, so disgrasya lang yun siguro. Wala ta kabalon sa pinaka reason yun niya kaya sa kung weather po ang basihan okay man po ang weather no atong panahon na. Pero dito ba may gikan og impasugong labi na tong Biyernes no kanang windy gyud ba na siya nga lugar no tungod kay medyo na lukong siya unya ang hangin murag mag libot-libot anang lugar gyud ba murag kusog na diya nga hanginon gyud na diya nga lugar ba posible po ba ginatan-aw po na inyong mga initial nga anggulo? Tanawon na siya tanan sa no sa Air Force nga mag-investigate para mas actually katumanggod nga katong flight nila no is third flight na to. Naka-deliver na sila og duha ka sortie sa mga supply. So pang third na to nila to siya na hitabo. Anang adlaw. Yes, correct. Dili na sila mo sugal pod kung alanganin ang hangin or weather no. Kay safety first man po na ang atong mga piloto po nang tambot lang mo gawas mo gid na later on sa investigation nila kung sa ginungdan. Major, so, Major na mga ni comment sa mga Facebook nga basin kamulog lupad gitirahan sa kalaban kana mga nga istorya. So kana negative na nga walay nga anggulo. Nga gitirahan sa NPA. Nga na medyo negative man siyang anggulo, no? Kay gikan sa Malaybalay, bago pumanturang take-off na pa lang sa parte sa Impasugong, nasa mga 1,000 meters ang elevation na. So, layo, dili siya abot sa effective range M14, AK-47, or M16 rifle. Sa yun, ano yung mga panghitabo? Siyempre, ang katauhan mabalaka, no? Labi na nga ang kamong military karon, I think first in history nga taas kaayo ang trust ratings nga inyong nadawat. Meaning, grabe ka mahal, ka pinalangga ka mo ron sa publiko. Kung imong tan-awon ang reaksyon, no? Mga 99% sa reaction sa Facebook, grabe yun ang kaguol sa katauhan ni ini. Ako ning subay ni ini, masaligan pa ba ang mga helicopter sa militar, labi na lang kanang mga UE? O kinahanglan na ng kambyuan? Ang po tayo mga bagong nangabot na mga aircraft, no? Unang kubok nga Black Hawk, no? Gagikan sa gawa sa nasod. So, later on, kuhan man guni sila, nag-undergo pag-training ang mga piloto. So, dili pa yun sila gina-deploy sa mga area. Anyway, later on, magamit mong gyapon na ang Army, ang usually yun, ang user, no? Aning mga helicopter kay kami man ang mas daghan no kay tayo ga-operate sa mga lagyo o mga lugar. As to the UH-1H ang kon lagi makatubag no ang Philippine Air Force kung
kanusaban nila i-retire or kinahanglan pa ba gamiton o dili na, no? Ato sa i-consider, no, mga idol, nga kining atong Armed Forces of the Philippines, atong defense is limited ra pud ang budget, no? Then remember, we are 7,100 island, so kinahanglan gyud kay nato ning mga ani nga mga assets. So, dapat ginatimbang-timbang po ni gyud sa 7,000 atong gobyerno. Dapat 7,100 punta ka helicopter. Major, no? Tama, no? Dili po necessary. Ang bot lang na Dili. pasabot, Lahi mas- mi, Major. Lahi mi. Gusto na mo Sa nga. kahit di ba, kinahanglan, kung pila ang island, maupo na kadaghan sa atong helicopter. Kinahanglan na yun nato tiwasan yung problema si PNP para mas mulambo atong nasod mga idol, no, kay Aaron makapalit tagihan na kadagan nga chopper. Kay imagine kung ang usa ka lugar na ay insurgency, no, disod gyud ang pag-uswag tungod kay pugnan kini tungod sa mga negosyante, madlok mga negosyo, no? Tama. Extort pa nila, sunugo na equipment. So silang kay kung mauman na to ng insurgency problem sa itong nasod, hopefully kaya na nato pupalit og yan ang mga air asset. Major, medyo nanubra akong helicopter dito, Major. Ako na lang i-donate mo. Dawat ba mo na, Major? Dato naman na. Pwede ba na ito diri sa katibang lista? With Major. swimming pool. With swimming pool. Oh. Ang ako. Major Cordero, nakabalo ba mo nga dunay bata, no? Dunay anak sa among reporter nga kanito nga si Cheche Tanati nga si XU. Ha? Nga kuan XU Verendia, ha? Nga nakuhaan pa niya ang inyong helicopter. Mo ba? Sa dihang milupad, narao, tanawa na kundi at naka-air na to no. Kanina Iya pa na video. nakuhaan niya. Mao in town, ako niyo sa imo nga kani si XU in town, no? Kani si Dan Francis Verendia. Pagkabalo ba ya in town niya nga na hagba in town, grabe ka-affected. I mean, can you just imagine, unsa inyo masulti sa mga katauhan, reaksyon sa Philippine Army nga grabe kasubo. Ilabi na ang mga katauhan sa dihang nahitabo ang pagkahagsa sa mga sa maong helicopter. Nakasabot mi sa gibati sa itong mga katawan nga nasubo sila. No? Kaya kami mismo, grabe among kasubo sa pangitabo. Tungod kay kauban namon nga mga sundalo, no? Ug ikaduha, kining mga biktima po sa crash, samot na yun na mag-uol ang ilang mga pamilya. Kabalo ba mo na usa sa pinakalisod na trabaho sa usa ka sundalo ang paghatod, no, sa patayng lawas sa among kauban dito sa pamilya. So naramdaman yun na mo ang kasubo, no, og nagpasalamat mi kay nagsikisimpatya atong katawan sa atong armed forces. Na-retrieve yun ba tanan, Major, ang unsa? Tanan patayng lawas? Na-retrieve tanan na lang to isa nga medyo na distansya kay ang unom di argued na kuha sa sulod sa chopper pod. Palibot ra ang isa medyo mo nagnalagpot siguro. Murang nakuha sa distansya gamay. Apan katong adlaw nakitaan na pod gyapon ug na retrieve ra pod immediately pagkahapon hangtod sa diya sa punerarya sa Malaybalay. Makalupad pa ba ang mga UE helicopters karon o grounded sa tungod sa maong panghitabo? Sa ako nabalaan, grounded sa ang tanan na UH-1H na mga helicopter kay ila pang imbestigahan o ka-inspeksyonon po ang iyang integrity kung kaya pa pagid niya malupad. Dapat anang kanang mga daan nga helicopter siguro diya ipasakay ang mga congressman. Hoy! Isi. Ana. Nipakpak ko lagi, Pex. Major Rodolfo Cordero, sir, salamat kayo sa imuhang oras. Mensahe sa Philippine Army ngadto sa katawhan nga naminaw og gatanaw nato karon. Una usbon ko nagpasalamat mi sa inyong simpatya sa pagkamatay sa atong mga sundalo. Kana suklian nato ang iyong suporta, suklian na muna siya og mas maaypa nga serbisyo sa Northern Mindanao o Caraga Region Area Support ID para mas mahimong magpadayon ang pagpuyong malinawon sa atong katauhan diri nga parte sa atong area of responsibility. At ay pa sa day, Major, na ako kay kani akong ikaduha nga balita, no? Tulo ka mga sundalo ug usa ka sibilyan patay dihang giambos kini sila sa Puuna Piagapo, Lanao del Norte. Ang mga biktima sila Corporal Albert Saora, Corporal Brian Binayog, Private First Class Albert Soriano ug si Camilo Andog. Padulong na malingki ang mga sundalo mamalit untag supply.
kumusta na kining unsa sa inyong investigasyon ni Major Cordero, sir? Kaya, kung mga siya, under na siya sa Armor Division, na dili kay Coffee ito sa ilang investigation. However, ongoing ang investigation na no, wala pa yung specific na suspect kung saan siya nga grupo ang ni ambos no sa kining mga biktima. So dili gyud angay magkumpiyansa ang mga sundalo nga maglakaw-lakaw, Major? Correct. Anytime yun actually, sulti mo na permis sa itong sundaluhan no, nga bisan pa gani o off duty ka no, muli kasi mong pamilya, mo alaag ka sa mga example na adto ka sa mga lugar nga mag-unwind ka gamay no, o mo mag-relax ka. So always yun nga target ka sa mga bad elements. So dapat yun all the time ta magamping no, o maging conscious sa itong security. Labi na tong mga duda ni Bernie nga basig na yung mga love triangle daw, Major. Ayay. Tinood ra na, Major, na may nana ang sa sundalo. Oo, di kay ko ka-relate. Wala ko experience, oh. Wala experience si Major. Daga. Triangle ba? Murag dili kay ko ka-relate lagi na mo si Idol Bernie mo. Moto ka, Bert? Pangatanon ko posible ba na? Major, kanang nga bahin Major mo ang nagikuda sa imong personal sa imong opisina o gato istoryahan ng love triangle niya. Daga kayong salamat, Major Rodolfo Cordero Jr., Public Affairs Division Chief sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Salamat, sir. Salamat, Major. Thank you very much. Okay, salamat. Balik sa ato mga balita, patay ang usa ka 7 ka bulang batang babae human napaakan og kobra Uy. sa San Isidro, Davao del Norte. Gidagan pa ang batang biktima sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Miubos na tuod ang suba sa ang level sa suba sa Cagayan de Oro apan nagbilin kini og tumang kahadlok sa mga residente diyang kalit kini mitaas atong Sabado sa gabi nga halos moabot na sa tulay. Nakabalik na sa mga residente gikan sa mga evacuation center. Ipasira sa mga otoridad ang mga tindahan sa Cagayan de Oro City nga gasupak sa health protocols. Nasapon manggod sa lokal nga gobyerno nga dunay mga kanaanan nga gatanya gihapon mga ilim nung makahubog. Duna say nasakpan nga gapa video key og dunay live nga banda. Ug daw sa sunog ang tulo ka mga balay sa barangay San Jose, Zamboanga City. Wa pa matino sa mga bombero ang hinungdan sa sunog. Giba na ba na mukabat halos usa ka milyon ka pesos ang danyos sa insidente. Sa Cotabato City na sunog sa parte sa kambalay sa Department of Education Region 12. Suma sa mga bombero nga electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Di moubos sa 1.5 million pesos ang danyos. Okay ni mga kagaya paminaw. Nasuta sa Food and Drugs Administration kun FDA nga daghang face mask ang ginagamit sa katauhan nga mga substandard. Ha? Meaning to say malutsan kini kung naay virus. Gapahimangno ang FDA sa publiko nga gamiton lamang ang face mask nga aprobado sa ilang buhatan aron di basta-bastang matakdan sa COVID. Ang mga mamaligyang peke og substandard nga face mask pagasikupon. Alas 7:20 na mga kagahi, medyo gloomy pa ang panahon. Eto na po mga kaibigan ang buwelta ni Ad, the 3-time Golden Dome awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior. Oscar Samson, unsa to? Basta mga junior. Humok. Kining bahina hatod ka nato sa Cherry Sea. Oy, naanak kini sa mga pharmacy. Naman tayo lista diyan. Naman tayo lista diyan. Nara. Mapalit kini ang Cherry Sea, mapalit sa Save All Pharmacy. Diamond, di na ko mabasa first. Tiguang. Sa Save. Ang Cherry Sea available sa Save All Pharmacy, Diamond Drugstore, Save More Pharmacy, ug Rica Drugstore sa Cogon area sa Cagayan de Oro. Ug among ibalita kaninyo kung asa pa nimo abot mga kagahi. Cherry Sea, calcium ascorbate with kamo-kamo extract with zinc.
Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorse mismo sa atong doktora nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Hugot ni Istin. Ganun daghan gyapon mga tao nga hilig gyapon makighalubilo. Kabalo maunta sila nga delikado pero gaagtos gyapon sa lugar nga grabe kapuno. Kini na bang COVID ang iyong kabalakan? Gawas lamang kung ikaw gustong mapaapil sa listahan. Tag-iya ka man o sa negosyo o yanong empleyado. Kinabuhi gusto na i-undo. Istin kayo dating friends. Frontliners baya na ning kamot apil pod sa atong gihinaot. Nakarong tuig, quarantine og COVID ato nang mag-getrid. Otoridad wa baya gyud nagkulang. Sa dalan mag-atubang naman hinuon sa pakang. Sunda ang minimum public health protocol aron taga IITF. Di na kanimo mag-miss call. Mayon tagwa na'y mabadlong. Sa FB rabadayon gastrong. Mga bay, kitang tanan magtinabangay para kinabuhi makalahutay. Kundi importante, ayaw na pagsuri-suri para di na mo magkita ni Attorney Igay Uy. Good morning ni mo di, Attorney Igay Uy. Kada usa ka nato, mao dapat ang solusyon para malikayan ta mabutang sa isolation. Time. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lami ay. Kami mo dahil sa akin nga dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Balik diri sa kain ni ba ikaw ba ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok? Okay na yung sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Shoutout lang ko diha kang Mark Anthony Dumas, Crisan Pasal, o kang Lavinia Labinia, o kang Architect Franklin Saplot. Ang ato- Pinakauna nagkakaroon si Ro Fiscos. Pinakauna naka... Good morning ni mo da. Dapat bang iparehistro ang tanan SIM cards mo na itong poll question of the day? Ang niingon. 82%. So, Dagan kani kayo. sila, kuwani, mga... Oh, Di wasila na ni gusto nga mas kama ng nanalo ka ng... Ani Ani yun og dili. Kung sila gitaguan po daw. Ani og dili.
5% Mao ni mga bana. ang mga scammer Ang mga bana. nga daghay SIM card. Diyan nasakpan. Diyan nasakpan. Si Gamaliel Gonzales sa Laguna, diyan nasakpan. Good Diyan na. morning, Lodi. Apan naging nitubag 14%. Depende kung wa na emission test. Pandamay na na. Lahi mo guna nga race to parts. Pandamay mo. Ha? Abi sila nila ni nga nay tambutso ni nga SIM card. Depende kung nay tambutso nga SIM card. Lawrence Bob Kailo, good morning ni mo diha. Ha? Akanin ni react siya Amerika, gusto ko Amerika nga vaccine, pero ang sanina cellphone tanan made in China. 650 rand vaccine ingon Uy, ni na-realize kita ko na sa sige na itong biyahe? Oh. Kasagara atong ginabuhat ka ng pangaway dining sa mga dalan, pagpasiminto, tanan. Oh. Probe na China nga mga heavy equipment. China heavy equipment. Unya, top of the world. Top of the world. Sama sa XCMG. Oh. Nga ginaon sa Suju Pacific. Sa Mortar Masters. Oh. Nila ni Noel Briones. Oh. O labi na si Noble Bin Arumpak. Kumbati daw diya, Bernie. Ha? Good morning. Yun na diya. Ha? Sila mga kuandrio. Sila, uy, grabe lang po ko sa nga. Rest in peace. Sila tanan. Talag sa kana. Tung una mo yun, Mierisi, sundalo. Karon lahi ra gid bird. Tapos mga gwapo pag ng piloto, nagana po yung nag-comment na po. Oh, gani. Pero, uy, kasayang ba ng piloto? Gwapo ra ba? Dili na hubog si Bernie Gahi Art. Ingon ni Gamaliel Naman, Gonzales. tungod sa kumbo. Mura nagkakalkag siguro ka. Mura nabuntagan daw ka sa kugon ba? Mura ning nagambon sa mga. O ingon po ni Ma'am Joy Martinez. K-pop na. Rest in peace. Ako nato dia. Ani ha, sa among pagsuloy ni Bernie sa mga nagkadaiyang mga agricultural municipalities, among nasinati nga luoy ang kahimtang sa mga mag-uuma. Kayo. Mo yun sila. May pa ang kanang labi na to mga nananom og humay, mais. Mais. Kaya ang humay na ay at least na ay Rice Institute. Ang kaning kalubinan na ay Philippine Coconut Authority. Ang mga baka na ay dairy. Ang mga tubo na ay Sugar Regulated Administration. Ano? Ang mais, wala gina ka na Philippine Corn Authority. Wala di eh? Wala. O bisan kung naa pa man nga magrepresentar kanila, dito ko na shock. Sa tayo nilito? I was, katulog ka na siya. I was shock! Kay, ang mga way trabaho, gaitambay lang, kasi lang inom diya og mga tuba, na ay 4-piece. Tanyagan og 4-piece. Oo. Wala ni trabaho ha. Wala trabaho, ha? Wala trabaho. Kada bulay, makuha nila every month, no? Every 3 months, ano? Makuha nila. O, Every 3 months. Oh, matapok. Ang mag-uuma, wala. Naunsang kalakihan eh. Ha? Ang mag-uuma, way suporta. Way suporta. Mga kagahi, mingaab ang mga mag-uuma kay wa gyud sila'y nakuhang suporta gikan sa gobyerno. Kung naamang gani daw, ang mga binhi, daot. Yan na. Mismong mga mayor nga mga mag-uuma, mipalag sa kainutil sa gobyerno, aron unta mapalambo pa ang agrikultura nga mao kini gahatag pagkaon sa mga Pilipino. Ani ang pahayag nila Mantikaw Mayor Tony Bacolio, Talakag Mayor Bergito Factura ug Kabanglasan Mayor Renante Enocando. Atong lantaon mga kagahi ang ilahang sentimiento. Kinahanglan ang gobyerno mo support sa farmer. Sa unsa pamaagi? One of the question is this. Ang Vietnam, dinhi nang eskwela sa ato, pagpananom sa rice. Dinhi nagtuon. Ang Thailand, dinhi sa ato. Ang Thailand, diri po. Nga nung dili man kita ka self-sufficient, kita may importer na number 1 na minuntang customer. Ang mag-uma, kinahanglan gyud og atensyon. Nawala ang multiplication effect. Kaya kung tabangan nimo ang mag-uma, ang epekto, kinahanglan tagaan og kabugaton. Kay ang tumoy suma total sa gobyerno kinabuhi mas katawhan. The life of your concern. Number 1 is concern of agriculture. Concern. Concern So of ang agriculture. naglingkod diha karon why concern? Tagaan yun og atensyon sa kagamhanan ang agriculture. Kung naaman kulang pa na ilang himo ron. Kulang yun. Number 2. Number 2, kinanglan mo abot gyud sa mag-uuma.
ang hinabang. Dili hinabang kundili ang ibutang ta ang hinabang di naman ka magdahom nga mobalik. Oh. Kinahanglan tagaan gyud og financing ang mag-uuma. Lisod. Susama nako'y pigiri. Oh. 20 anyos na ni kong pigiri. Oh. Ha? Wa pa man ko ka, wa may bangko sukad nagsulti nga mo ni siya. Mo nang ako wala sa ko manglugos. Number 3 is implementation na lang. Implementation. Oh. Implementation. Ang implementation modern naman ta karon. Oh. Wala na yung problema. Ang concern ra gyud nga matagaan og atensyon ang mag-uuma. Tanan mag-uuma, tanan klase, especially the food production. Inod. Di ba? Pangita mo kinsay maka-ayuda sa agriculture. Kung banana plantation, linibo hektarya. Oh. Sige, pananom lagi kisa ka hektarya ang basakan, tungag hektarya. Oh. Pangutanan din kong isab. Mutabang sa mong pangita, ug doon na may atensyon. Wala. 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 Isa ra man kadako nga plantasyon, pila man kagagmay nga mag-uma. Daghan. Subaya ang mantikaw, pila kalibo. Subaya dayon sunod Alubihid, El Salvador. Agriculture support through financing. Through financing. Kana gyud siya, no? Kana gid siya. Kay ngano? Kung masayop ang farmer, dili nimo ma-blame ang farmer. Kaya ang iyang kontra ang ulan, ang kahayag sa adlaw, ang mga piste nga moabot. Ang nature. Ang nature. Oh. Pero Pero talag sa kay nga istorya. dili ibutang ta nga regular na siya, So, pero ang part of the risk. Pero ang harvest tanan mo pahimulos. Correct. Kaboso kadunahan. Siguro, dili man tingali gyud nga ma-resolve gyud, pero at least maggamay-gamayan ang mga farmer, kibali ma-encourage. Siguro, nagitutok nga, para mas purpose ba? Oh. Purpose, way trabaho, pero kita ka kwarta. Oh. Di ba? So dapat ang mag-uuma on food. Inana, siguro sa ako. Dayon, focus, unsa ang naaday lungsod o syudad nga, dinit, Talakag Bukidnon mo support sa Cebu. Talakag Bukidnon mo support sa Osamis. Kano mga inana na ba? Nagi-focus nga kwa para... Say main supplier ani nga. Na sure buyer o nay ang gitanom sa mga farmer mapadulong gid sa Karon kay kuman patan Manila ka tanan imo supplyan ato ka sa Osamis competition grabe. Loy gyud taon ang kuan kanang minus sa koneksyon. Unsa atong nakita nga murag angay lugar buhaton nganong gahatag ka sa mga purpose nga naara sa balay ga baraha ra gani kita ka kwarta. Samtang kani mga tawo nga gahago wala bali-baliha. Kay ang programa sa gobyerno may ingon dili lugar kuan out of kuan lugar kay kasagara ang gatanaw nga ingon nila nga katurag yung wali trabaho. Nganong kaning trabaho nganong labi na sa farmer nganong dili man tagaan na to og kuan subsidy. Correct. Nga kada bulan. Correct. Aron di sila mangulam. Di focus di the more nga productive. Kay ganan mapakapa o panitan ma-failure yang kwan naman sa support. Correct. Isip usa ka corn farmer. Dako kaya mong nakita nga unsa ang nahimong discrepancy sa ang diferensya lugar no. Ang mga programa sa gobyerno usahay gikumpara namo sa mga programa sa mag-uma labi na gyud sa mag-uma sa mais. Correct. Ikumpara nato sa uban sad nga mga produkto nga naa sa atong nasod no. Particular sa programa sa 4Ps. Dili man sad malikayan naman sa mga recipients sa 4Ps nga mag-uma no. Pero kasagara labi na tong mga laborer ang uban katong wala gid sila farm o mag-uma recipient sila sa 4Ps ug mao hinungdan nga gamay na lang atong laborer sa farming tungod lagi nga ni tapol ang atong mga kaigsunan tungod adunay suporta gikan sa gobyerno. Mao nay dakong diferensya kay ang tanan untang mga farmers labi na gid sa mais aduna untay ayuda gikan sa gobyerno. Either per hektar siya kung pila ka hektarya ang imong uma example pero limit sa takin may gitawgon sa natong mga big landowners nga dagko sa farm lugar no ibutang ta more than 5 hectares daghan man no. So suppose katong below sa 5 hectares naantay programa ang gobyerno nga per hektar nga iyang matikad aduna siya discount baron sa abono Or subsidy. sa gobyerno nga diin na approve gyud nga aduna siya uma aduna siya discount coupon baron sa sunod niyang palit sa iyang corn seeds or fertilizers pananglitan aduna siya discount nga din gikan sa gobyerno lugar ang mag-subsidize ni Apan wala ka na. wala na nahitabo way back
2000 panahon ni Presidente Gloria Arroyo, gwapo tong programa iyan, no? Kaya may subsidy sa mga farmers suppose, pero gisakyan man to sa dili ingon nato nga mga tao. Katong fertilizer scam. Mo to siyang gitawag og fertilizer scam. Nga gibulsa imbis para magto sa mag-uuma. Sana siya gibulsa ang uban. Bogus gid nga transaksyon, no? Naa ang bayad pero wala abono. Gawas lang sa subsidy. Unta na ay mga programa sa gobyerno nga nakapokus lang gid sa mais. Kay atong nganla, no, sa kadaghan sa mga gitabangan sa gobyerno nga farmers, no, natay vegetable farmers, natay coconut farmers, no, natay Rice farmers, natay sugarcane farmers, no, ug uban nga mga tawag na to kanang mga nasa fisher folks, kanang nasa livestock farmers mangyapon na sila, no. Correct. Ang mais walay programa sa walay ahinsya sa gobyerno nga nagtutok nga mais lang gyud ang iyang concern. Kung maghisgot tag humay, naghimo programa ang gobyerno aron maghimo nay rice tarification law. Maghisgot sa taog mais, kanang coconut na asay Philippine Coconut Authority. Mais na batay manganlan sa mais wala, no. So diha nga punto nakaingon ko nga kabing nagtanom sa mais, diha dumi, no. Nasayod man ang Department of Agriculture kung unsa ang volume sa mais sa entero Pilipinas, no. Correct. Naibalo silang unsa nga probinsya ang corn producing provinces, no, or lugar, no. Pero nganong tugutan sa gobyerno nga aduna importasyon sa panahon nga coming ang harvest season, no? Kana. So mo na nga medyo gid na dismaya tanan nga mga corn farmers kay sa panahon magbaligya namin sa among mais, ang among kompetensya ang imported na mais. So, naay kakulangon ang gobyerno. Kung naluoy unta sila sa corn farmers, dapat ilang i-control ang importasyon. Pinaagi sa datos nga naa sa Department of Agriculture. Asa siguro yung mga panahon, ibutang natog ma-short yun ang atong corn supply. Depende sa sitwasyon sa corn supply. Sa atong production sa corn, no? Kay dili man tanang higayon nga adunay init, dili sa tanang higayon nga adunay bagyo. Correct. No? So mao na diha nagkulang ang gobyerno nga makaingon ni ang tanom og mais, makaingon ni nga wala kayo gihatagad og gibugaton sa maghisgot sa ekonomiya lugar unsa ang faktor ang contribution sa corn farmers dito sa ato ang GDP, no. Dako kayo ang engagement sa kanang mais, no. Ato siyang tan-awon sa kinatibuk-an ba. Ang iyang epekto ana sa uban, no, paingon sa livestock, paingon sa manok, baboy, paingon sa uban pa, no, nga diin nagamit o ampo lagi unta mi nga tigaan sa gibug-aton ang mga corn farmers nga dapat nga nasa lugar pagtagad ba sa gobyerno makaingon mi nga naitabang ang gobyerno nga para sa mais. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong maskama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:41 na.
siyempre, niya na inyong giulatan ng gugmang giyahag serye. Again, good morning sa tanan mga naminaw karon sa Home Radio 93.5. 93.5. Hamon ang frequency nato sa Home Radio sa mga radyo karon. O siyempre, sa online yung nagtanaw nami sa Gahi ni Bay nga fan page. O napod mi sa Bitok University nga fan page. Ha? O sa tanan mga naminaw karon asa mo gibutang ni Lord naman mo sa kinan. Salamat sa pag-share o good vibes o paki-share na lang po naning amuhang mga link diri. Thank you very much. Ang ating kong mangyak serye atin sa atin ng Biramax Capsule. Biramax. Ang Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lamig. Tanan yun naman nakasisting. Ang mga nakasisting. Ligid testing nakasisting. Sa tanan mga nakatesting na kayong yun sila lahi rag yun. Kasi klase manggod na uban gusto ang ipik pag inom, pak, gahi, tapos wala na dayon. Ay may anak gusto nga style. Kani nga tong Biramax, lahi ang tirada ni. Inom ka karon. Active kay siya ni aning kaning orasa, tapos unya unta maintain pagyapon, tapos pag uma kadlawon ay nanapon. Pagabuntag grabe tindog pagyapon. Balik Kaingon yung kag-agrabe. di basta Pero naman kayo banggon nga, dali ra sila ba? Muhawa ra dayon. O sa pagtuni mo sa mo diri, Brother Bernie, matiguang na may, inom mo na ng Biramax. Istoryahe ko ninyo do. Nayuban mga bata pa, 30 taon, 40 taon, anong yung mga angkol dia, yung mga uyuan dia. Gay palagi, pero ang problema, perminti kapoy, perminti stress, dagay pangunahuna. Di na makasabot mo nang ilang mga asawa mayon na may pag nabuta na lang mo. Idigin mo kakita na mo. Mo nang kailangan mo na i-Biramax. Labi na ka ng mga amahan diya nga grabe kayo mo kagod sa trabaho. Kasabot mo tana ba? Pero ang problema pag uli ninyo, wa na mo'y dugang kusog, luya na. Pagotbot ninyong asawa. Patabang na mo sa Biramax capsule. 2 ka capsule, 269. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. 100% herbal ni siya. Ay, kabalaka. FDA approved ni siya. Distributed by JB Pharma. So, asa naman ang lista? Si Mayor Doroman. Si Mayor Doromal. Kayo ang gitsag. Okay kayo. Okay kayo. Oga, siyempre sa panahon karon, bugnaw ang panahon. Basi gusto mo magsikwate, basi gusto mo champurado, pwede rin ha. Ay kalimtingan natay Sabroso Chocolate. Ang Sabroso Chocolate, lami kaya ni siya. Kay purely made of pure cacao. Actually, tabliya ni siya. Guwapo kayo. So kung kamo mahilig og sikwate, ang sikwate actually pait-pait pero healthy. Ano pala bilag sugar, sakto lang. Morning guwapo kay ipares ninyo. Tamag champurado mo pwede. Kala po mga gabake og chocolate cake, pwede gihapon ni Sabroso Chocolate. Available na ni siyang Sabroso sa tanan mga department stores o mga pharmacy sa inyong lugar. Okay? Busa, mag Sabroso Chocolate na. Ayan na po ang ating celebrity taxi driver, Lito English Surround. Okay. Mahirap talaga maging heartthrob. Good morning, brother. How are you doing, brother? So far, good morning to you and to all the Gahay Diba listeners this morning. Good morning. So, how's your weekend? So far, my weekend. Do you have a vacation or no? Sunday, we'll go into the church. Church. So I will always be pray your going to the outside of Cagayan de Oro City. So always be God. Your protect in your traveling and your driver, God always be guidance. Thank you, and brother. to all the mayors, if you're talking, so give a knowledge to buy the purpose. Thank you, brother. Thank you for praying with us. Don't worry if
If it will have a close deal, automatic. I will talking to our pastor, always be pray every day. Every wake up in the morning, naman na say prayer. So I talking about that every early in the morning, you free your travel and the purpose. So Very good, very good. so before the what thing? Litos Scott of the day. Little Scott of the day, I will shout out to attorney the Beramax user. Attorney Toto Cabalina. Good morning, attorney. Oh, good morning sab ka. Cabalida. Namain. Cabalida day. Attorney Toto Cabalida. Good morning on of course, good morning sab kay Cap Bernardo Habla. Good morning sa inyo diha. Mayong pag-inom sa Beramax. Nagkakaroon rin ako tong papa ni Kundi. Emilibre. Wabi. Aba na. Alright. Another. Happy birthday. Uy, Ma'am Duna Ocampo, Madam. Happy birthday, Madam. I miss you, Ma'am Duna. Happy birthday. Ito na po ang ating Litos Scott of the day. If you don't like something, change it. If you can change it, change your attitude. Don't complain. Sige, paki-explain in one half sheet of paper. If you don't like something, kung dili ka ganahan sa mga butang, tingnan something. Usaba siya. If sa panahon nga imong usbon, usaba sad ang imong batasan. An ayaw na pod pag-complain. Sa pag-complain, so lang complain. Kanang dili na kamo kuan ba kanang di na kamo reklamo nga unsa pay giusab. If you don't like something, change it. If you can't change it, change your attitude. Don't complain. Change, hindi pa naman ka ng sukli. Pwede po. Ito na ba ating letter for today? Book imong SIM card. SIM card? I was to SIM card. Asa may narehistro na sa asawa? Isa ra. Nagadungog-lugog ko ganiya? Ano naman to gi-appeal tong one? Nagitaguan sa motor na bray DJ ganun. Dear Kagay Bernie o Kagay Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mo? How are you? Nanginaot ko nga namo sa mayong panlawas. I hope you're a good buddy. Og tana perminti mo magampo sa Ginoo. I hope always be pray for God. Naginaot ko nga faithful mo sa inyong mga asawa. I hope every one of you you're faithful in your wife. Di lang ko sure sa amo doon ni Lito kinsa. I don't know who is the faithful. Ako di ay si Dudoy. Just call me, my name is Dudoy. 20 years nang bulag sa asawa. Almost 20 years to break my wife. Gipulihan ako niya og lain. My wife is, what do you mean, gipuli? To change another boy. Pagkahuman kaniya, wag yun ko ni sulod og laing relasyon. So, until the break of my wife, I did not be to get a relationship again. Hantod sa nailan ako si Lulet. Until the time when I meet, the name is Lulit. Kalaan si Ken. Lulit. Si Lulet ang nagpapukaw sa akong natulog nga kasing-kasing. Lulit is a wake up for my heart is sleepy. Oh, yan ang tabo! This is the starting of Love Life.
Kadaghan ba ini mo mga ginahatag sa ako, uy? Alam ko, may na lang nga, malipay ron pod ko nga. At least malipay ka nga. Isa ito'y pangalan ganing mo galing, isa ito'y mong pangalan galing, isa ito'y mong pangalan galing, isa ito'y pangalan ganing mo galing, isa ito'y pangalan mo galing. Si Dudoy. Dudoy. Kanang ikaw ba, kung imo lang bitaw kung tripan bitaw, kung imo lang kung gitripan, please lang, ayaw ko trip PB, kaya di ko ganahan ang binubinuangan ko ba. Sige, tripan nga, tinuod bang guni akong feelings nga. Malipay. Pangilong bihilas kay paminawon. Tapos kanang paghatag bitaw na ako sa kabutang niya, gidawat ni mo, happy na ko ana. Bakit ngayon ka lang? Samo kayo kay kadoy nakaihi ko ba? Lalo lang kiligon ko kung makaihi. Doy, kadyo lang kadoy. Ani man ko na doy, oh. Sa kadagang dalaga diri, ako nga tiguang na biya ko. Tiguang, dalagang guwang na biya ko hata. Ngano lugar nga ako gyud lugar imong panguyaban diri nga dagan may mas gwapa, mas sexy, mas gwapa diya. Nga ako diri tigulang naman ko nga guwang naman nalipay naman ko nga single ko ta. Ano ako gyud lugar? Sa tiguang nga kabaw ra may matiguang. Pagilombi, samo kayo. Kabalo ba ka kanang mga batanon? Wala ang kwarta na sa edad-edaran nga pason na. So, ngano lugar ako? Anong galalugar ka sa mga idaran? Mas gwapo ng idaran kay the more siya nga umot ba ako kabalo sa akong feeling sa imo kay first Sako kayo? Ay, siya. Kabalo ba ka sa first na ka nakita? Murag kuyog na ka sa akong madam ko. Sama, pag hilombi, ayaw ko atik-atiki ba? Di ko magpadala ng mga atik-ating ng mga istorya ng mga lakiha mo ba? Di ko ganahan. Sa una, di ko ganahan kaon. Pag madumduman ako imong dagway, paspas na kay kong ngungit. Samo ka? Siyempre. Kabalo ba ka nga sa time nga, wa naman yun ako'y panahon pa nga mahigugma pagbabae. Tapos, syempre. Pag nakakita na ako sa imo kay mura kong kanang mura bitaw kang nagmata akong kasing-kasing nga nahitulog na. Pagilom, doy ay gyud kog atika doy ha. Ikaw ba? Sa imong edad nga na, I'm sure daghan gyud kay babae ginabiktima ba? Mo ginaperminti mo ginagamit ng mga linya sa mga babae ba? Ha? Oh, ikaw pa? Babae? Ginoo ko. Kailan ko nakasadsad mi mong gituan. I'm sure daghan gyud kayo kag gipambuhatan ng mga sadsad siguro ay kado. Kabaluro gyud ko nga gasadsad ka. Oy Ginoo ko. Kanang mga ingon na super murag ang mga babae mong di na kay ko ganahan kay sa time nga in love kay ko gipasakitan nako. Oy kadyo lang. Idala na pud baya ka ha? Ay ko basig ilad ko nimo ha. Basig sa tinuod na lang. Basig minyo ka. Ha? Malawa. Nga naman lugar, bi, nga. Niabot ka ng idarang wa ka na minyo, bi. Naminyo na siguro ka, no? Asuloy. Kabalo ba ka nga? Sukad nga, na-inlove ko atong babae nga akong gay kay gumahan ka. Ito si Lorena ba? Wala na. Si Lala Lorena? Wala na gid ko ganahay anang mga babae pa kay mara magyapon masakitan na ka, sayang-sayang lang ko. Sayang lang ko sa panahon nga, ma-inlove day ka, magyapoy pulos. Samo, kabalo. Samo kay kadoy, uy. Ikaw ba? Seryoso ginay mo ha? Kanay mong mga, sige ni mo papanguyam na ako? Of course. Maghago bagod ko panahon kung dili na seryoso. Ikaw manggod, kabalo ka, duy, di ko gusto ka ng masakitan na pug ko ba? Di ko gusto anang pasakay-sakayan ra ko. Na-inlove gyud ko kani adto pero gipasakitan ra ko. Og mo nang karon nalipay ra man ko nga na dalagang guwang nako. Malipay ra man ko sa akong mga pag-umangkon, sa akong mga igagaw, okay ra man ko. Tahagas mo nga kalit lang kamo tunga diri sa akong atubangan, kalit kami nga manguyab ka nako. Saan mo nakita nako? So may langanan. Na dili man ko sexy. Kalami anay mong lawas. Pakilam, syempre. Kalami mong lawas di mo? Mura ka gitara? Gitara? Oo. Nagiging kurbada di ay? Nagkurbada pag abot sa ubos na gamay. Sama kaya. So, unsa pa may langanan na to? Kabalo ba ka ang istorya? Gikan ka gipasakitan. Gikan pud go gipasakitan. Di ba na sa tag-stories kinabuhi? Samukan. Basta hindi ay kita mo ipagtagpo sa tadhana nga. Pero sa tinuod na lang bitaw. Sa tinuod na bitaw doy. Kanang first time ko makadawat aning chocolate o kanang roses ay. Huh? First time yun. Sa imong pangidaron?
Wala gyud. As in, mo bitong karon nakaihi ko nakilig ko. Salamat yan yung chocolate o roses sa wala oy. Usa man yun, daghan pa man itunok oy. Ang roses? Dilan chocolate. Usa man nga chocolate sa may tunok. Usa man ni kanang fresh gyud ni siya nga giibot pa. Ang roses? Dilan chocolate ba? Fresh ba ni? Kadyan lang be. Ako sa nitilo, uy, katamis ba ani, uy? Ang chocolate? Dili ang roses. Tamisa, uy. Tunok nila. Uy, favorite pag yun ako ni salamat ako sa gyud ka bouquet, ha? Ang roses? Dili ang chocolate. Sa ka bouquet nga chocolate, salamat kayo. Kaunon ako ni Kiiton, ginako ni diretso. Ako rin yung tunlon diretso, ay. Ang chocolate? Dili kaning roses. Tapos pagput sa balay, ako ning itanong para mo grow. Ang roses? Ang chocolate. Aperti. Master na lagi ka. Grabe yung practice na ko. Salamat. Yan. Sige na lang, oy. Tinood yun lang nga. Seryoso yun ka. Yeah, of course. Di yun ka ako ni mapasakitan. Di na kapahilakon. Promise. Promise. Sige. Sure Sige. Sugot ko nga panguyabang ko ni mo. Pero sa manay, hilas man kayo. Oy, murag lain man kayo. Tiguang naman tao yan yung mga ngani. Oy, wala na kayo mong kamot. Ay, masama yan. Wala, giday kay Kuba. Basta wa mga kay kabilinggan. Of course, wala eh. Dili kami nyo. Dili. Wa kay anak. Wala. Serious yun. Yes. Bawa kag tiil. Nelly. Gakaligo ka. Every day. Gasabon. I'm not sure. Basta, wala kay kabilingan na. Wala gyud. Nisaad ko nga wag yung kabilinggan apan ang problema dia wag ko magsaba nga minyo de ko. Kay di ko gusto nga basig ma-discourage si Lolita. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Good morning diya kang Joel Hong sa Save All Pharmacy sa Kugon. Kang Mamfe sa Rica Drug Stores. O ingon man kang Ma'am Melody sa Save More Pharmacy sa Kugon. Good morning diya kaninyo. Diyan na available na diyan atong Cherry C ha. O nga Kuya Tat sa JB Pharma. Nakaimig listahan diri kung asa na ang mga parmasya kung asa gagimaw ang Biramax. Correct. Biramax capsule. O Cherry C. Uy, itong balikan ha. Kailangan ba, musugod ba mo nga iparehistro na tanan SIM card? 76% ingon nga, oo, dapat. Ang 6% ingon nga ayaw, dili na kailangan, delikado, basing matrace niya ta. Apa ng 18% ingon nga, depende kung wala na emission test pandamay. Uy, ang WhatsApp, gidelete na kay tungkol sa security reasons. Ha? Ang WhatsApp nga kuan. Basi sa ubang nasod. Ingon ni Gamaliel nga Gonzales. Good morning dia kang Kapitan Manny Bolaron nga gapaminaw kanato. O kang Gertz D. Jewel. Ma'am Joy Martinez, good morning. Lawrence Bob Kaelo, mabuhay ang mga mag-uuma. Joy Beans, good morning. Kang Geraldine Joy Garcia sa Philippine Air Force. Ma'am, mag-meeting mo ron kay kung ang mga helicopter makalupad pa ba. Kinahanglan yung mga city mail ka helicopter, no? Oo, okay. Sa bagay, isla ba agad ta? Oo, dapat na isa-isa, ba? Kaya city mail po ka mga barko. Dili, per state na lang. Per state. Federalism na lagi ta para per state na itag na pulo, tag sa gatos ka, helicopter, no? Dili. O salamat sa mga mayor nga maisugon gyud nga nitubag sa itong pangutana nga kani advokasya magod nato gay Bernie kinahanglan matabangan gyud nato itong mga farmer. Di nato pasagdan. Matingala lang ang farmer nga sa TV sa radyo ni mahal na ang ilang kilo sa ilang pananom. Sa ilaha pagpalit. Pero sa ilaha pagpapalit sa ilaha, wa man lagi na usab mo pagpapalit din. So atangi pa ugma mga kagahi ang uban pa nato mga issue uban pa mga kulo ko kabildo nga amo pagaisgutan dali ni kagahi Bernie. Siyempre, wala tayo igo nga panahon magkita-kita na po kita ugma puhon so samang takna so samang istasyon. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampo kalambuan sa itong katilingman kini ang sulugoon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. O siyempre nung dumi nga mga bana nga gahi nga perti ka gahi sa uban din naging muling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang inyong
Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa aking nadahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok Kahi ni Bay Kahi ni Bay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan Home radio time. It is now 8:01. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.